Karon pa gyud kahigayon ang inyong silingan, mga bayot, nga mag voice over aning ginama nga tunaan diri, mga bayot, no? Gumikan kay kanis Karina, mga good, mga bayot, kaniadto, mga bayot, atong mga 3 years old pa siya, mga bayot, na gini siya oy tunanaan, mga bayot, kay palitan sa ako, mga kagupa. Unya karon, mga bayot, nagkadako ang ulo ni Karina, nagkadako po ni iya ang tunaan nga gigama nila. Nagpalit di ako ang bayaw, mga bayot, og mga artificial bitaw nga mga dahon-dahon, mga bayot. Ang ako ang kagupa, mga bayot, hiningon sila nga magsuhol kuno sila, mga bayot, og magpataputan ni ba. Bisag mo nangutana, mga bayot, ang gisuguan ni sa ako ang kagupa, mga bayot, nga mopalit aning artificial nga ikural-kural, mga bayot, ang stiyang staff. Muna hiningon sila, mga bayot, nga manuhol pud kuno sila kural-kural, mga bayot, mo nang wa na lang nako sila gipasuhol, mga bayot, kay manguralay man pud ninyon silingan kaniadto. Bita-bita, mga bayot, ay ang ako mga kagupa, mga bayot, himpalit og dako nga tunaan ni Karina, mga bayot. Bisag wa mo nangutana dira, mga bayot, di mo ganahan mo lantaw, mga bayot, lantaw na lang mo, mga bayot, kay ako man gyud pud i-upload. Nagsulsuhol na sila, mga bayot, og mutaplak-taplak ana dinha, mga bayot, no, kay di kaya sa ako mga kagupa. Actually, mga bayot, ako, mga bayot, kaya gyud nako ni, mga bayot, kay dako mo kusbuki. Pero sila man gud diri, mga bayot, di na sila ganahan og trabaho sa laki, trabahoon sa bayi, di na sila ganahan aron, mga bayot, murag baulaw-ulaw sila ba. Sa akong lifestyle kaniadto, mga bayot, wa gyud ko kaligo og idaning idara ni Karina og swimming pool, mga bayot. Nakaligo ko kaniadto, mga bayot, tunaan ang nog dili suba og dili dagat-dagat ba. Namulak na dining bulak sa akong ugangan nga gitanom diri sa kakiliran, mga bayot, kay summer naman ron diri. Fast forward, mga bayot, oh, maglimas na yung silingan, mga bayot, ah. Wa mo kakita, mga bayot, sa pagtuna ni Karina, mga bayot, no, pero gipakita ta mo, mga bayot, sa iyang paglimas-limas. Hintaman kog limas-limas ani, mga bayot, og ilis-ilis og tubig, mga bayot, murag usa ka semana naman siguro ning gitunaan ni Karina, mga bayot niya naman pudpud oy nanuna nga lain, mga bayot, ang mga barkada ni Karina o anak sa barkada sa ako ang mga kagupa, mga bayot, tulo ka buok, mga bayot niya apil magtuna diri, mga bayot, di karon, mga bayot, lubog-lubog. Siguro pa sa akong kapit kasi ilong, di ko niya patabangon, mga bayot, kay kabalo gyud siya, mga bayot, nga hinagi naman ko og anayon. Unya kay tumanan man yung silingan, mga bayot, kay balo man pud ko kaniadto ani, mga bayot, bikan kay gawas sa manglimasay ko kaniadto og tabay, mga bayot, kay balo man pud ko magpahubas-hubas kaniadto og mangita nagpait-pait, mga bayot, mga kalong-kalong, mga bayot, no, og dira sa tunaan ba. Mo na ang dali ra kay nahurot ang tubig, mga bayot, kay kami tuluan ni mga bayot mo ay nagkumbate. Nagkuha dig pam-pam pangakuha ang kapikas sa ilong mga bayot shop, mga bayot, kay mo man na iyang mga baligya, mga bayot. Unya kay kani pong ang pump nga ilang gikuha, mga bayot, kusog-kusog pa man pud ang ako ang bunlan ani nga mulabok, mga bayot, dugay man kaayo mohubas. Mo na ang akong gipadali-dali, mga bayot, ako nang gikabo ganina, mga bayot, og balde, mga bayot, aron dali-dali ra ba, aron makatuna na pud si Karina, mga bayot. Actually, mga bayot, nakatuna ko ani, mga bayot, pero mutuna ko, mga bayot, naglandong-landong na, mga bayot, dali ra kay kumukisap, mga bayot, kay bugna-bugnaw man diri gabi eh. Gilaban na ning filter sa kuha ang kapikas sa ilong, mga bayot. Paglantaw na ko, mga bayot, lagom-lagom pa man, pareha pa man sa akong kolor, mga bayot. Tingnan ako siya ang bibi kay ako ay hinlo na pagbalik. Aw naman sila diri oy panghugas sa sampot, mga unsa ngalan ani, mga bayot, badi o bidi, unsa lang ka, mga bayot, kay akong hibaw-an kaniadto manggod, mga bayot, sandayong ra gyud og dili sugong. Bita-bita, mga bayot, mo nang giilisan na mo ang tubig, mga bayot, kay gawas sa lagom-lagom siya, mga bayot, mura siya og nag green green og kolor, mga bayot, baho. Gumikan kay ang filter, mga bayot, perti man pud kayong hugawan ni ganina paglantaw nako. Gisimot-simot ako na ganina, mga bayot, mura gitawon siya ilaga nga nabaho, mga bayot, no. Mo nang ako nang gisampuhan ganina, mo nang na sa subay-hasubay na karon, mga bayot. Nahimutan gyud kay ko ani akong kapikas sa ilong, mga bayot, kay hiningon siya og giunsa na nako paghugas, mga bayot, nga perti kuno kayong putiya ha. Og ingnan siya silingan, maskin pag ang imuwang tiil mo akong hugasan, klaro jud kayong mo street gyud na. Kay kami lang kaniadto, mga bayot, bisag sa bukid mi nahimuyo, mga bayot, wa gyud tawon may kasuot og saninang lago. Basta kay kaya na sa among kakamutan, mga bayot, og kuso-kuso, mga bayot, kana mga talumto, mga bayot, aw magisi lagi na, mga bayot, kay tangtangon man atong chlorine, mga bayot, og dili Zonrox og mga hypo-hypo man mi kaniadto, mga bayot. Wa may katagbuan ng Zonrox kaniadto, mga bayot, kay mahal-mahal man na, mga bayot, kaniadto. Kaniadto man gud ang among gamiton hypo, mga bayot, kay 10 ang lapad, 20 ang galon, dahil naa pa gyud to, mga bayot, tong chlorine, mga bayot, nga tag piso. Mo nang bisag sa bukid-bukid mi kaniadto namuyo, mga bayot, awas hasway puti-puti na amo ang sarina o dalag-dalag ang kolor, mga bayot, pero di gyud lago lang tawon. Whole night ay ning ipaandar ning filter, mga bayot, no. Pagkabuntag, mga bayot, mo na ni, mga bayot. Mo na gikaingon, mga bayot, og gitabunan na mo na, mga bayot, aron dili na mga hulog na din ang dahon, mga bayot, nga mahugaw ba pagbalik ba. Mo na yung sudanan sa filter, mga bayot, na puy hose din ha, mga bayot, no. Then kanan yung nakakita din na sa kadaplinan, mga bayot, mo na gikaingon, mga bayot, og lamisa-lamisa na din ha. Ang kanang pikasahid, mga bayot, mo na mukuha sa tubig, mga bayot, then kani pong pikasahid, mga bayot, mo na mubuga sa tubig, mga bayot, nga hinagi na dra sa daan sa filter. Mura nag iyan ang gisala, mga bayot, ang hugaw ba. Sayang kaning trapal nga ilang gi hapin-hapin diri, mga bayot, o magamit man yuta namo ni kani adto sa among kabukiran, mga bayot, og magbulad-bulad na og mais og humay. Bisag huwa mo nang utana, mga bayot. Kanang inyong nakakita din na, mga bayot, ako gyud daw igakural-kural ana, mga bayot. Kay sigon pa sa akong mga kagupa, magsuhol-suhol sila, mga bayot, og mukural ana ba o magpatapot ana, mga bayot. Dingnan ako gay na mo pagsuhol-suhol. Ako, mga bayot, Bayot, mo in-offer na lang gyud og ako'y nagpatapot ana tanan, mga bayot. Dayon aron dili na sila mag wave wave ning ila ang agianan, mga bayot, gibutangan din na nila og dakal-dakal, mga bayot, no. Gituyo din nila, mga bayot, og butang-butang og kural-kural din, mga bayot, nga mga artificial nga mga dahon-dahon, mga bayot, aron dili makita ng ila ang kalawasan, mga bayot, nga magsalom-salom ba. Kaning duyan-duyan, mga bayot, gikan ni dito sa sulod, mga bayot, gipagawas na, mga bayot, kay summer-summer naman dud diri, mga bayot, gawas sa magpaharahay gyud pud ka, ma-street gyud imong kalikuran diri, mga bayot. Pero ako usahay, mga bayot, og diri gyud ko magpundo, mga bayot, naingon man pud ko gasakay og bus, mga bayot, kasukaon man ko. Nakatagpo man pud ko ani kaniadto og duyan-duyan, mga bayot, pero kato nga mo ang duyananan kaniadto, mga bayot, og dili ko sanira, mga bayot, nga gikan sa silingan, mga bayot, nga naay nagpagabas, mga bayot, sako sa abono. Diri sa planeta nga akong natungtungan, di gyud na ako na matagbuan, mga bayot, no, kay lahi ni sila mga lifestyle diri, mga bayot, og nanas sila ganahang paliton, mga bayot, og pwedeng iputang butang silang kalawasan, mga bayot, kinahanglan gyud na sila kwarta-kwarta, mga bayot, di na sila mamay ngayo silingan og sako nga himuog duyanan. Akong giayo-ayo ni, mga bayot, kay mangbuhatay man pud ko kaniadto, mga bayot, og dili hapag bukag. Mo na ang dali ra kay gituyok sin silingan. Gituyo ni kural-kural lang mo dinhi, mga bayot, aron dili may makita dinha sa gawas, mga bayot, kay kani nga mo mga silingan diri, mga building, mga bayot, mga offices man gud na, mga bayot, daghan kay mga agi bitaw, mga bayot nya. Lahi ba gyud pod diri sila, mga bayot, maulaw-ulaw na sila, mga bayot, o dili gyud na sila mga open-minded diri. Dili tanan, mga bayot, ha, pero base sa akong naobserbaran, mga bayot, dili pareha sa tuwa, mga bayot, nga okay ra gani, mga bayot, nga magpantig magbrarata, mga bayot, nga maggawas-gawas dinha sa atuang kabitsyan. Siguro, mga bayot, dili lang gyud sila inana dira, mga bayot, kay wa man gani dinhi oy mga tunaan, no. Unya maligo mi dinhi, mga bayot, kay hinapil man pud ko tuna-tuna, mga bayot, hinapil po na akong kapika sa ilong, mga bayot, ug akong bayaw og tuna-tuna, mga bayot, pero mo na sila, mga bayot, kanang kilom-kilom na ba. Hasta man pud niya silingan, mga bayot, anha po man po ko mutuna, mga bayot, og mga alas 10 na sa gabi, mga bayot, og munang di na ko makita, mga bayot, og musalom ba, mga bayot, kay maulaw-ulaw po ninyo silingan, bisag baga-baga ko ngabil. Dali ra kay gipang patapot sa inyong silingan, mga bayot. Wa na ko nagamit-gamit dira glansa ang martilyo, mga bayot, og sirotso. Ang akong gigamit-gamit din ha og patapot, mga bayot, di pod glue. Kung dili, kato bitang ipang palak anang mga malita, mga bayot, nga guba og zipper. Moya ko ang gigamit din ha, mga bayot, nga ipang patapot, mga bayot, di hugot kaayo, mga bayot. Wa na gyud ko nagkinahanglan dirag alambre pisi din ha, mga bayot, on ha, nylon ba kaha, basta kay himpalit ang akong kapikas sa ilong kaniadto, mga bayot. Moya akong gigamit, mga bayot, di ang ending, mga bayot. Dali ra kayo, sisiw ra kay, mga bayot. Wa gyud nadukdukan ang akong kamot, mga bayot, no, gumikan kay mga convenient pang gyud kay ni dinhi ng ila ang mga galamiton. Kaning video ha, mga bayot, duha na ni kaadlaw nga giliguan sa ako ang mga kagupa, mga bayot. No mo nang lubog-lubog na pud, mga bayot, kinahanglan na pud ning limisan, mga bayot. Pero di angay mabalaka, mga bayot, kay himpalit og bag-ong filter ang ako ang kapikas sa ilong, mga bayot. Unya gibutangan po ni, mga bayot, og tablet-tablet nga chlorine ba. Kani siya, mga bayot, mo green na siya, mga bayot, og hinlo pa og mayelo-yelo na, mga bayot, mo nagikaingon, mga bayot, og hugaw og katong red na gid, mga bayot, mo nagikaingon, mga bayot, og lima na sana na gyud. Di ba ni siya dulaan, mga bayot, ha? Kung dili diri nimo ipasok-pasok tong ilang tablet dinhi nga chlorine, mga bayot, og ibutang dinhi sa pool, mga bayot, aron mal hinlo-hinlo. Kaning gisulod-sulod og cellophane diri sa ilalom sa lamisa, mga bayot, mo ni oy mga medisina, mga bayot, nga ibubo dira sa swimming pool, mga bayot, no. Naa sila klase-klase diri, mga bayot, liquid liquid na mga bayot, og katong chlorine ba, mga bayot, nga murag i-chlorine pod sa ato ang ka saninaan kaniadto sa kabukiran. Unya og nay maglutaw-lutaw din ha, mga bayot, nga mga sagbot, mga bayot, kinahanglan nato ng sarapon, mga bayot, no, aron malimpyo-limpyo puning tunaan ni Karina ba. Marites-marites man po ninyong silingan, mga bayot. Nangutana day ko sa mga kagupa, mga bayot, og pilay palit ani nila. Dollars dollars din ilang giingon ako, mga bayot, no, naani sa $200, mga bayot, eh, kumpleto na, mga bayot. Kung sa tuwa, mga bayot, naa po ni siya sa 10,000 kapin siguro. Muna makaingon ko, mga bayot, og ako gyud ni sigurong kwarta, mga bayot. Di ko mo palit, mga bayot. Eh, sayang kayo ng 10,000 kapin, mga bayot. Ako na lang nang ipalit og bugas. Unya kay wa man koy kwarta-kwarta pod rin, mga bayot. Di man po ni ako ang kwarta gipalit, mga bayot. Di lang ko magreklamo-reklamo, mga bayot, kay ako man pong mga kagupa ni mo tuna, mga bayot, og si Karina. Sa mga kaniadto, mga bayot, wa man gyud po ni naning tunaan na, mga bayot, kay og tunaan lang imuha, mga bayot, makapili pa kag kulong. Og ganahan kag tinaw-tinaw, mga bayot, dito ka sa taba yung tuna. Og ganahan po kag lagom-lagom, brown-brown, mga bayot, nga humot-humot, aw dito ka kauban sa kabaw. Og ganahan po kag blue-blue, mga bayot, aw makakuha pa kag isda, mga bayot, kay dako kami kadagatan kaniadto sa di ako. Kay free ra mi kaniadto, mga bayot, mamangwit, mga bayot, sa kadagatan, mga bayot, no, sa Pinoyanan sa ako ang inahan, mga bayot. Dako kay pagadagat dito, mga bayot, ug asa ka ganahan musalo, mga bayot, makapili ka. Inani din pamaagi, mga bayot, basta magpatubig na sa pool ni Karina, mga bayot, hiwasan nga may og tubig, mga bayot, aron ang kanang init-init nga tubig, mga bayot, kay kaning ilang tubig diri, mga bayot, duha ka purpose, mga bayot, no. Naay bugno, mga bayot, nga murag gyud gikan sa refrigerator, mga bayot, ug napoy init, mga bayot, nga murag gikan gyud sa takuri, mga bayot. Unya, kana nga mong gipatubig karon, mga bayot, gikan na diri sa sulod, mga bayot, no. Init-init ang tubig, mga bayot, aron dili kurayon si Karina maglangoy-langoy diri mas pag 5 ka oras siya maglangoy-langoy diri, mga bayot, dili ra gyud pod siya panuhuton. Kulang na lang gud po ni, mga bayot, og mga dahon-dahon sa mayana, bayabas, mga bayot, kukog badog, mga bayot, ipang bubo dira, mga bayot, aron mahimo pong himughat, mga bayot, no. Kay kaning tubiga ba, mga bayot, naingon man po ni siya og linaga karon, kanang yung nakitang green green dira sa kadaplinan ng mga bayot. Salbabida na ni Karina, mga bayot. Ato nang salbabida, mga bayot, ato niadto mi sa kabukiran ba, mga bayot, kay lalom-lalom man tong swimming pool sa ako ang makagupa ang ilang best friend ba, mga bayot, mo nang kinahanglag salbabida salbabida. Unya ganing swimming pool karon ni Karina. Karina mga bayot, bisag dako-dako ni mga bayot, taman ra man po ni sa iya ang ilukan ba. Sayang kining tubig nila mga bayot. Feel nako karong mga bulana mga bayot, dako-dako gid ming mabaryan mga bayot og tubig mga bayot. Di na lang po ko magreklamo mga bayot kay di man pud ako mubayad. Pero sayang-sayangan nang yung silingan mga bayot sa kwarta ba, no? Unya kaya nga ko makagupa mga bayot, di man gud po na sila ganahan mga bayot og bugnaw nga tubig kaysa man gud po ganahan mga bayot og bugnaw kay ang tubig nga tunaan, no? Mao nang bahalag dako na sila baryonon mga bayot, basta kay init-init ng tubig nga amo ang gibutang dira sa swimming pool. Bitaw-bitaw mga bayot, kanan yung nakita din sa kadablinan mga bayot nga nay naglakaw-lakaw mga bayot, daplin man gud karsada nga gibutangan o hayat silang lingwahe mga bayot. Sa mga bayot, tugkaran ra gyud ni. Nga gibutangan sa swimming pool ni Karina mga bayot, mo nang daghan makita ninyo din sa kadaplinan mga bayot nga nagilakaw-lakaw. Til-til og paa-paa man po na inyong makita din mga bayot kay wa man po na ako naapila nag-video ng ilang kanawungan mga bayot kay yung mga ibog mo mga lami ra ba kay ni silang mga color. So diri ra taman akong wara-wara mga bayot. Daghang salamat sa paglantawan. See you next video. Bye.